sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, ang ayan lang yung simbahon ka. Pag-awitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na ako nga kasing magasimbahon ka, Jesus. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, ang iyan lang yung simbahon ka. Pag-awitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na kong kasing pag-asayo mo, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, ang ayan lang ka, O Heso. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkabuutan mo, walay sama kanino. Bilay ko ka, gamhanan ka, pagkasipag ka, Diyos. Tanong maayo ka, Diyos. Mahigong maon ka. Ikaw ang Diyos na nabuhay sa langit at sa iyo. Sa gamhanan mong tingo, ang tibok kabuhatan, nahimo Diyos. Gamhanan ka, Diyos. Balan ka, Diyos. Balan ka, Diyos. Nagaduol mi diha kanimo Ginoo kini karon nga adlaw. Gikahina mo sa pagsimba, gikahina mo Ginoo sa paghimaya sa imong buhi nga ngalan. Gikahina mo Ginoo sa pagduol nga naa kanimo kay nagatuo mi. Nga wala mi mahimo o Dios kun wala ka. Nagatuo mi Ginoo, nagaduol mi nga naa kanimo tungod kay nagatuo mi nga pinaagi sa imong mga pagpadayag. Mabuhi Ginoo ang among mga kalag, mabuhi Ginoo ang among espirituhanon nga kinabuhi. Pinaagi Ginoo sa amo Ginoo pagdawat sa imong balaan nga mga pagpadayag. Ikaw ang Dios maga-renew, maga-restore, maga-refresh sa amo Ginoo mga kinabuhi, O Dios. Usa amo gi-welcome Lord ang imong presensya ni nga dapit karon. Among gi-welcome Ginoo ang imong pagpamuhat to manifest, Lord, to manifest. Let your power will manifest in our midst, Ginoo. Ikaw ang Dios magapamuhat Ginoo sa among kataliwadan karon, O Dios. Magapamuhat ka Ginoo, magapadayon ang imong mga gibuhaton pinaagi sa gahom sa balang espiritu Ginoo. Ang among mga kinabuhi Ginoo sinilyuhan na sa gahom sa balang espiritu. Tungod ni ana Ginoo makadawat mi sa imong mga pagpamuhat, O Dios. Mamuhat ka sa mga kataliwadan karon Ginoo. Amo karon giabog ang bisan unsa Ginoo nga mga impurities, whatever uncleanness, whatever trespasses, unrighteousness, evil things and wickedness, tanan mga kadautan Ginoo among giabog nini nga dapit in the mighty name of Jesus.
Ang imong pagkabalaan, Ginoo, mao Ginoo imong shine ini nga dapit Ginoo. Ang imong pagkabalaan o Dios, mao Ginoo, ang mudan-ag Ginoo ini nga dapit karon. O wala bisan unsa ka buhat sa kadautan kasalanan Ginoo matigbabaw karon in the mighty name of Jesus. Ining dapita Ginoo, mabati namo ang talagsaong kalinaw nga pagpamuhat sa balangis Espiritu Dios. Mabati namo Ginoo ang talagsaong pagpamuhat sa balangis Espiritu diya sa una-una sa kasing-kasing bisan Ginoo sa tanan ng pagabuhaton, bisan Ginoo sa tanan ng isulti o Dios, giniyahan sa gahom sa balangis Espiritu. Bisan ang among mga pagday Ginoo, giniyahan sa gahom sa balangis Espiritu. Pinagi sa gamahanan nga lan Jesus magapamuhat ka Ginoo. Ini nga dapit karon o Dios, mabati namo ang imong pagpamuhat. Mabati namo karon Ginoo ang imong pagagamahanan, ang imong pagkamilagros o Dios. Ito'y on ang imong gamahanan mga kamot to perform healings, miracles, signs and wonders in our midst, O God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sa mga daig, may Ginoo, sa mga simba mi, O Dios. Ito yun ang imong gamahan ng mga kamot, Ginoo, sa pagpaghimong milagro. Bisan, Ginoo, sa mga kaigsunan, Ginoo, nga naa, Ginoo, sa life. Ang mga kaigsunan nga naa sa mga panimalay, nga nakiguban ka namo, Ginoo, sa pagsimba. Mga kaigsunan namo nga tuwa sa lagyo ng mga dapit, O Dios. Ang imong gamahan ng mga kamot, karon Ginoo, magapanghimo diya sa ilang mga kinabuhi. Pinagi sa gamahanan nga lang, Jesus. Lord, tuguti Ginoo nga magapamuhat ka. Kaya gitugutan ang among gituhan, Ginoo, nga ikaw ang Dios gamahanan ug walay sukod kini mo magagamahanan o Dios. Magapamuhat ka. Ang among mga pagtuo, Ginoo, nagakamot Ginoo sa gahom sa balangis Espiritu. Nga mo'y nagalikon sa among mga kinabuhi sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi, Ginoo. Ang among mga pagtuo, Ginoo, natukod diha kang Kristo. Nga mo'y among manluluwas, nga mo'y nagluwas, nagahidlo sa among mga kinabuhi. Ang among Ginoo, mga pagtuo, ni baro Ginoo sa patupuranan sa iyong balaan nga pulong. Aron Ginoo, makailami diha kanimo, O Dios. Tuguti Ginoo nga magapamuhat ka. Tuguti Ginoo nga niningan dapit Ginoo matigbabaw ang imo Ginoo, pagpangahari, pagpamuhat Ginoo, in the mighty name of Jesus. Pagkamayo mo, pagkabutan mo, ang ayan lang yung simbahon ka. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, ang ayan lang yung simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Jesus Cristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na ako nga kasing pagasimbahon ka, Jesus. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, yes Lord, ang ayan lang yung simbahon ka. Balikon nato pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, ang ayan lang yung simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Jesu Cristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na ako nga kasigasin.
ka nga Dios, maayo ka nga Dios. Salamat sa iyong pagkamayo. Yes, Lord. Ni ami ani nga dapit karon Ginoo kay ikaw ang Dios maayo sa mga kinabuhi. Ni ami ani nga dapit karon Ginoo kay ikaw ang Dios buutan sa among mga kinabuhi Ginoo. Gidala mi na imo ani nga dapit Ginoo aron sa pagsimba, aron Ginoo sa pagdaig kanha kanimo Ginoo. Ug dako na mga pribilehiyo nga makasimba pa mi kanimo Dios. Dako na mga pribilehiyo Ginoo nga makahimo pa mi sa pagdaig sa Dios nga nabuhat sa langit ug sa yuta. Lord, salamat sa kahigayunan Ginoo. Salamat sa gininhawa nga imong gidugang kanamo Ginoo aron makahimo pa mi sa pagsambit kana kanimo Dios. Makahimo pa mi Ginoo sa pagsimba kanimo Dios. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa iyong pagkabutan. Gamahanan ka, balaan ka nga Diyos, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. May kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabi uwi mayaon ka, hantod ni aka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka. Alagaran ko hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngamin ko gimayaon ka, hantod ni aka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko Ginoo. Kay walay sama kanimo kagamhanan. Yes Lord, tinod na. Walay arang makatupong sa gugma mo. Thank you Lord. Takusog angayan, pasidunggan ka. Walay sama, walay sama, kanimo kagamhanan. Yes, Lord. Walay arang makatupong sa gugma mo. Takusog angayan, pasidunggan ka. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabi ko gimayaon ka, hantod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabir ko himayaon ka, hantod ni aka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko. Kinabuhi, hantod may kusog, bayawon ka, alagaran ka, O Diyos.
kanimo Dios. Bisan aduna Ginoo mga kalistanan, bisan Ginoo adunay mga pag-antos, apan magpabilin mi sa pagsimba, papangalagad kana kanimo Ginoo. Kay luyos sa mga pag-antos, dili na mo ikaulaw nga naami Ginoo. Ug nakailami sa among Dios nga among gialagaran. Nagatumi o Dios nga dili minimo pasagdan, dili minimo Ginoo pagabiyaan Ginoo, dili minimo pagataligdan Ginoo sa mga panahon sa mga pag-antos, sa mga panahon Ginoo sa mga pagsulay. Nakailami kinsa among Dios, nakailami Ginoo kinsa ang among Ginoo, nakailami Ginoo kung sa kakabutan sa among mga kinabuhi, nakailami kung sa kakamaayo sa imong mga kinabuhi Ginoo. Sa magpadayon mi Ginoo sa pagduol nga na kanimo Dios, kay ikaw ang Dios wala sukat mausab. Magpabilin kang maayo nga Ginoo sa among mga kinabuhi. Magpabilin kang buutan nga Dios mahigugmaon sa among kinabuhi. Dili yun na mausab Ginoo, dili yun na mausab Dios. Kung sa angayan yung kang pakasimbahon, angayan nga Ginoo pagadaygon sa imong katawhan. Dalaygon ka o Dios. Ginoo, nabati nimo Ginoo mga pag-ampo, mga pangamuyo Ginoo, mga panghangiyo Ginoo sa mga katawhan ni karon kabuntagon. Dawata Ginoo mga pag-ampo Ginoo, ug tubaga sumala sa imong pagkagamaanan, sumala Ginoo sa imong kabubuton. Ug ani nga dapit karon nagapasalamat mi nga niya ka. Ang imong presensya Ginoo mikuyanap sa tasatag sa Ginoo ka mga kinabuhi. Tugote Ginoo nga punon minimo sa talagsaon nga kalinaw, kalipay Ginoo sa kadasig Ginoo. Nini nga dapit karon. I-renew ang among kusog. I-renew Ginoo ang among kusog. Kay ikaw ang Dios dinugdan Ginoo sa kusog. Makalahutay, makasugakod mi sa unahan Ginoo. Tungkol kay ikaw ang Dios mag-supply og kusog sa mga kinabuhi. Make this place, Lord, nga mahimo namo Ginoo nga tinugdan sa kusog gikan kanimo Dios. Sa magapadayon mi sa pagsimba nga na kanimo Ginoo, ikaw ang Dios padayon magapamuhat. Ang dihog sa balang espiritu Ginoo magaabot sa matag usa. Ni bisan kinsa Ginoo nga mongari sa tubangan sa pag-pledge sa mga katawan sa pagsimba nga na kanimo. Ang anointing sa balang espiritu Ginoo magapuno Ginoo sa matag usa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Salamat Ginoo. Kanimo ang among mga pagday, kanimo Ginoo ang among mga pag-awit, kanimo Ginoo ang among mga pagpasalamat. Diya lamang sa gamhanan nga ni Jesus. Amen. Makapanglingkod ang mata ko sa Mayong buntag sa tanan. O karon sa daang panahon sa pagpaminaw sa Sunday School. So, maing buntag sa tanan. Mayo ba itong mga buntag? Amen. So, mayo itong buntag, no? So, alang sa itong pagsugod, magampo sa ta.
Heavenly Father, Lord God, labing amahalan sa tanan, salamat sa kabuntagon nga imong gihatag sa amo agid Lord, salamat sa pulong nga imong ipaabot sa amo agid Lord nga sa magatuki may ani nga pulong gid Lord, ikaw gyud magabalaan ani nga pulong gid Lord nga magahatag nigtalagsaon nga lesson sa amo agid Lord o bisan pa man sa magdala sa imong pulong karon gid Lord, ikaw gyud magabless Lord, ikaw maghatag knowledge and wisdom gid Lord nga ang tanan manggawas iyang baba Lord is gikan sa imo ha o dili gikan sa iya. In Jesus name we pray. Amen. So, ang topic sa atong Sunday School karon is kuan na lang siya kanang sa tawag ani. Kibali recap na lang siya or review sa atong foundational teaching nga kaluwasan. So, ang last nga topic atong miaging Domingo is discuss ni Kuya Dado. Mao to ang ang labing pagkaalamon sa Dios diha sa kaluwasan. So naisgutan niya ang Dios nag-implementar sa iyang plano sa kaluwasan o akong tiwason ang ang letter C atong nasa booklet. So ang letter C is ang paingnan sa plano sa Dios sa kaluwasan. So tanaw na to diya sa kung namoy mga Bible palihog kog abri diha sa Roma 8:29. Diha sa Roma 8:29. So kinsay ay ako na ibasa. Sa atong pagkabasahon, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. So mo nang giingon diya, ang pangutanan niya, kay kinsa nga imahe kita mahisama sa iyang anak. So ani nga pasahe ipasabot sa ato ang usa ka paingnan sa plano sa Dios mahitungod sa kaluwasan. So og mao ang mahisama sa iyang anak. So kinsa gani iyang anak? Si Ginoong Heso Kristo. So plano na jong daan sa Dios nga ang usa ka paingnan sa kaluwasan is ang mahisama atong mga kinabuhi sa iyang anak nga mao si Ginoong Heso Kristo. So wala lang taniya pilia kundi gilain pud taniya aron nga mahisama ta sa iyang anak. So ang sunod is unsa ang maitabo sa mga magtotoo. So tan-aw nato diya sa Filipos 3:20 padulong sa 21. Filipos 3:20 padulong 21. Palihog ko. Filipos 3:20 padulong sa 21. Jesus. Amen, no? So, dili lang daibot sa Dios nga, mahisama ta sa iyang anak. Kundili, naasad siya'y buot mahitabo alang atong mga magtotoo. So, magtotoo ba tang tanan diriya? Amen. So, unsa ang mahitabo sa mga magtotoo? Ilisda niya ang atong lawas nga may kamatayon. So, ang gisgutan ani nga lawas is kanang may kamatayon is kani atong lawas karon, di ba? So, kaning lawas na turon is mapulihan niya siya sa lawas nga mahimayaon sama ka niya. So, mao ni siya ang buot sa Dios nga mahitabo ngadto sa magtotoo ugma sa pagbalik ni Jesus Christ. So, ang sunod dayon is unsay gitinguha ni Jesus alang kanila nga iya. So, makita diya sa Juan 17:24.
Oo. Juan 17:24. Amahan, ito, ihatag ko sila kanako ug buot ko ang sa asa ako at tuwa usab sila aron makita sila sa akong himaya. Ang himaya nga nimong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa gihatag. Amen. So, ani nga verse is gipakita or unsa kay ito gitinguhan ni Jesus alang kanila nga iya? Oo. So, ani nga verse gipakita o gipasabot sa ato ang gitinguhan ni Jesus alang kanila nga iya. So, ang praise dana nga kanila nga iya ni Jesus ang ginapasabot ana is kita. So, kita nga gipili ng daan sa Dios. So, naay gitinguha si Jesus alang sa ato nga iyaha ug mao ang giingon diya sa verse nga buot ko nga bisan asa ako at tua usab sila aron makakita sila sa akong unsay buot pasabot ni Jesus nga makita nato if asa siya. Ang iyang himaya. So unsa ang himaya nga ginapasabot ani? So ang himaya nga gihatag sa amahan sa iyaha. So makita nato aning so sa makita nato no kaning whole chapter sa John 17 is makonsider niya siya nga longest prayer ni Jesus Christ. So alang sa tanan niya nga mga tinun-an. So isa niya siya sa mga pag-ampo ni Jesus no nga buot jud niya o gitinguhag niya nga kung bisan asa siya at tuha usab kita aron makita nato ang iyang himaya nga gihatag sa amahan sa iyaha. So usa niya siya sa paingnan sa plano sa Dios mahitungod sa kaluwasan. So kung tanaw na to ang next part dira sa tong booklet is nay makabutan diya nga conversion o pagkakabig. Ang una nga gihisgutan dira is ang pagpakahibalo sa sala. Makita nato diya sa Roma 3:20. So Roma 3:20. Amen. So, unsay gihatag sa Dios ngadto sa tao aron mapadayag ang ilang pagkamakakasala? Ang sa booklet is pagtuman sa balaod. So, gipaklaro ani nga verse nga walay binsan kinsa nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa balaod. So, tungod kay ang sumpay sa verse nag-ingon, ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. So, ang isa ka butang nga gihatag sa Dios ngadto sa tao aron nga magpadayag sa ilang or atong makakasala is ang pagtuman gyud sa balaod. So, ang ikaduha is sa dihang makita nila ang ilang sayop sa paglansang sa Ginoo ngadto sa cross unsay ilang gibati diha sa ilang kasing-kasing. So, tan-aw nato sa Buhat 2:36 padulong sa 37. Buhat 2:36 padulong sa 37.
Amen. So, sa dihang nakita nila ang ilang sayop sa paglansang sa Ginoo ngadto sa cross, unsay ilang gibati diha sa ilang kasing-kasing? Daw gikumot ang ilang kasing-kasing. So, koan, unsay kumot ang ilang kasing-kasing. So, ang paka-feel pa paghihapon ta nga ana karon every time nga gakita nato tumasayop pinaagi sa pagpalansang sa Ginoo dadto sa cross. Magaka-feel pa bagyapon nato nga murag kumuton ang atong kasing-kasing. Maka-feel pa nato? Dili sila katubag. Amen. So, isip gyud mga magtotoo no. So ato yun na siyang ma-feel tungod kay ato lang hunaw-hunaw nga gipakamatyan ta tungod sa atong mga sala. So lahi ang nagpakamatay sa atoa para lang sa atong mga sala. So murag makakuan gyud kay siya sa heart nga nana. So diha lang sa tataman og namo yung mga ikadugang or mga pangutana. Namoy mga pangutana about sa koan atong gi-review karon sa atong foundational teaching. So, nay, ikadugang pastor. Naghisgot man ta karon gud sa unsay epekto sa kaluwasan sa atong kinabuhi. Kay whether we like it or not, bisan asa magunta karon mulingi kasagaran nga mga tawo atong atong katagbuan. Nakailag gyud sa Ginoo ug motuog gyud sa kang Ginoong Hesukristo. Kung matingala ka digsimba. Tinuod ba? Pero kato sa Ginoo, naghubuga. Ba, no? That's why kani Asya nga pagtulunan bahin sa kaluwasan, grabe ka importante. Unsa man gyud tinuod nga kinabuhi sa giluwas sa Ginoo? Unsa gyud ang tinuod nga kinabuhi sa nakaila sa Ginoo? Actually ako nang part na sa wali gud unya. So dito lang na ako na elaborate na no. Kay grabe siya ka importante. So anyway, importante nga karon naagi mga pagtulunan nga gapukaw balik sa ato mga kinabuhi nga ma-check and balance pud nato ba, no? Kay lagi di sana ako lagi sulti unya na ako isulti ang uban, no? Kay mas maayo nga ma-excite pud taon niya. Ang importante nga karon nga naata diha sa Ginoo, nagyo epekto na sa atong kinabuhi. Ng mga tao naglibot sa ato makaingon gyud nga kani siya nagyo ni Ginoo. Ba? Kani siya lahi gyud ang kinabuhi. Kay kami agtagay siya gilumilom. Ba? Agilumilom ba, Pen? No? Kami agbuhat sa di maayo, ga-istorya mi og mga kanang mga joke-joke. Ga-joke siya pero iyang joke wa gyud sagol nga green. Ba? Kabantay mo na? Ang atong kinabuhi gakalahi og ila nang gakabati. No? Kay whether we like it or not, kung moingon gyud ta nga nakailata kang Kristo, giluwas ta ni Ginoong Kristo, makita na sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amen. Ang kaluwasan sa Ginoo dili gyud pagtugot sa ato magpadayon sa pagpakasala. Ang kaluwasan sa Ginoo magtukmod kanato magbag-o sa kinabuhi. Siguro dili pa man nga naka-perfect atong kinabuhi karon o dili pud nga nakataas ang maturity sa ato ang pagkinabuhi isip Kristohanon pero naa nagyoy impact oy ba? Amen.
Na nagisay kausaban, oy, imposible ba sa kayo? On the first day nga nailan nimo sa Ginoong Kristo hangtod karon, imposible na ba sa gyud maura gihapon? Hello? Di na sagyot oy, ba? Dana na sa siguro ko gawas ko na yung mga pangutana, Kaya ang uban unya na lang gid sa akong wali, ako ra ni kuan, kay related kay siya sa wali na to. Palihog ko. Naway mga pangutana. Oh, saan dato ah? Oh, sa daw may tabo sa iya. Okay, kaniya siyang atubag is pagbalansi. In fairness pod adto bitawng mga tao nga nakadawat na sa Ginoo pero nagpadayon paghihapon sa pagpakasala, no? This is in fairness pagbalansi. Ayani mong God, sa dihang gitawag ta sa Dios nga magsangyaw or maghimo og disipulo sa tibuok kanasuran. Adunay mga stages ana pag-process sa kinabuhi sa tao parang mahimo siyang disipulo ni Ginoong Kristo. Magsugod gyud siya sa go. Tinuod? Go. O kanang go is a missionary term para masangyaw nimo ang maayong balita mo nang gitawag natog evangelism. Ato nga panahon na siya. Na-evangelizean siya. O sa panahon nga na-evangelizean siya, hala, midawat sa Ginoo. Midawat sa Ginoo. Dabi kay ang problema, gipadawat nimo siya sa Ginoo, imong gibiyaan. Wala nimo Bible study padayon. Kay ningon sa Ginoong Kristo, dapat siyang mabautismuhan, di ba? Ang next sa go is baptism. Ang problema, in fairness para sa ila, ang problema nato kay sa panahon nga gipadawat nato sa Ginoo, gipasagdan. Wala na, palua pa. Now, napay mas worse. Niabot lagi siya baptism. Wala man po'y continue sa foundational teaching. Manang kita gali karon sa church, no, in fairness ni, gitira ni diri sa ato, wala nato ni gitira sa ilang mga kalay-kalay. Gitira ni balik sa ato Ang tinuod, kay kitang tanan nga nakakaroon din dili po ta willing mutudlo sa ilaha nga mapadayon sila nga mutubo sa Ginoo. Kaya ang gisaligan nato mag-Bible study si pastora. Usapa pa Bible study ni pastor kung grabe kadaghan. Unya ka mo siguro maglingkod paminaw. Yes. Ang hinungdan nga ng mga tao dili motubo diya sa Ginoo kay ang mga Kristohanon dili willing mutudlo sa ilaha padayon. Tinuod. Pila ka bo karon din ang nagseminar sa evangelism nga nakasugod na karon og Bible study? Wala. Muna usahay, in fairness lang ni para sa ilaha, dapat mo bati taog kaluoy sa ilaha kay ang tinud, watay gibuhat para nila. Ang kaalam kahibalo, gibutang na sa Ginoo sa ato, gi-store up na sa Ginoo sa ato ang kaalam kahibalo para ato isulti sa uban, aron motubo sila, pero wa nato gihatag sa ila. Narasi mo. Hello. This is just in fairness lang ba para sa ilaha. No? Luoy baya. Luoy. Nganong nitigas og nigahi ang ilang mga kasing-kasing? Kaya wa man nato balik-baliki. Na I don't know if include ba siya sa imong prayer ang ilang kinabuhi.
Kay basin include siya sa atong pagsigig marites, pero dili siya included sa atong prayer. Sige lang tang pandaot si Kuan, naunsa naman na sila, nangaunsa naman na sila. Sige lang tang marites sa ato ang pagtabi-tabi, ang ilang mga ngalan, sige na tong isulti, sige na tong daot-taon. Pero in prayer, gibungat ba nato ang ilang mga ngalan, ang ilang pamilya para madala nato sila sa Ginoo? Hello! Gusto na ako ni nga mabati nato ni matag usa. Dili ta mulantaw kung nangakalu-kalu sila o nangakalay-kalay ang atong tan-awon karon, unsay ako kangayang pwede mahimo para matabangan nako siya. Kay whether we like it or not, ang kabaguhan sa tao dili siya immediate, di pud siya instant. Tinuod? Kay bisan kita maka-aprobar ta sa atong kinabuhi karon oy, wala ta na bag-o in just one day. Tinuod? Tinuod na oy. Wala ta gibag-o sa Ginoo in just one day. It takes a long process sa atong kinabuhi. Mga batanon, sa panahon nga nawalihan ta nga dili na ta musukol o dili mo tubag sa atong ginikanan, in just one day na bag-o ba ta? Tinuod na oy. Munang bation nato ba? Ngano ang mga tao tuod nga nakalay-kalay sila, nakakalu-kalu siya, kay we are not willing to teach them. Ni dili galita willing nga mo exert og effort, mo exert og time, mo exert og kanang strength para sa ilaha. Kay gikapoy naman tag trabaho, di na ta matug Bible study. Hello. Kapoy na kay mag-eskwela, oy, hago kay dito sa sabal. Paguli na ako mag Bible study pa lugar ko. Kahago. Ang nahitabo dahil nimong silingan nga, imbis ka ba nimo sa Ginoo, sige rin mo siya gimarites, pero never nimo siya giduulan kay mag-Bible sharing mo. Hello! So, ang pangutana din ba, John, unsa may mahitabo nila? Unsa sa kay mahitabo sa kasarato? Kita nga dili ga-share sa ila. Kita nga dili willing. No? That's why, mo-shift ko sa ako na pong mo-shift ko sa akong messages sa mga upcoming nga mga Sundays ug mo-focus ko sa family-based evangelism. Family-based evangelism. Magsugod ang maayong balita, bahin kang Kristo diha sa atong tugkaran. Pwede ba? Pwede? Nabay Kristo sa inyong balay? Nakampo mo? Oh, diha na. Gamay na lang kay ingon ng amen. Naay Kristo sa balay, pero walay panahon mag-pray. Naay Kristo sa balay, pero lisod kaayo panahon sa Domingo, dugay mang mata. May pang washing kay buntag sayo ni tingog na. Ngano man na? Ano pa yung washing? Okay, anyway. Wala ko nagkuha. Wala pa ko nagwali. Unya na ang uban. Ay nga lang yun, in fairness para sa mga tao nga nagdawa sa Ginoo, pero nagkalo-kalo hangtod karon kay basin pod naapod ang kulang diri sa ato. Kitagaan na ta sa Ginoo sa kalam kay balo. Seminars, abi ninyo ha? Kita diri sa church, grabe tag mga seminar. Grabe tag mga training. Kung inyo kung paninglan karon unsay gitudlo ni pastor, gawas nga nagtudlo ko, nag-provide pag ikong materials para ninyo. Ang mga wali nato gihaguan ako ng pagayo nga mahanay para transferable kayo siya nga i-share nato sa matag usa. Ang pangutana, gi-share ba nato sa atong silingan? So before ta mo lantaw sa uban, lantawon sa nato tong kagalingon kung naa ba tay matabang para sa iya. Because for sure mo gid ni ang labing tinuod. Tuuhi gid ni. Gipuno ka sa Ginoo sa kaalam kahibalo nga kana igo na nga makatabang sa imong tapad. Hello! Hello? Gipuno ka sa Ginoo sa kaalam kahibalo ug igo na nga makatabang sa mga tao naglibot nimo. Hello? Di lagi na.
Moto problema John. Igi lagi min. To, moto. Kita. Ako ibalik. So, naklaro to na to. Sana pa may mga pangutana? Sa amin to. Ako pangutaw na, kinsa man na. Ano? Okay. Anyway, Nay, salamat, Nay, ha. Actually, usa na sa ako mga concern karon sa atong pamilya, sa atog yung balay, no? Sa mga upcoming mga Sunday, ato ng hisgutan. Kay kasagaran pag wala man gud ta i-implementar nga balaod sa balay, wala bitay ta ibutang mga boundaries and limitations sa balay, rules and regulations. Sometimes ang atong kabuhaton, warag optional lang siya og wala kayo gimbugaton. Pero diha sa Panimalay nay mutabang ang church karon sa mga teachings and preaching nato, mutabang ang simbahan nga madasig nato ang tanan nga mga membro sa Panimalay to participate anang imong giingon. Nga naagyoy time magbasa sa Bible, naay time nga magpray. Kung naamay time nga nagbanding-banding ta kay nangadto tag view deck or nangadto tag dagat, dapat na gyud tay time nga maginahiwiray ta sa itong mga kamot diha sa balay. Amen. Nay, pasensyahin lang sa ito, Nay. Pasayloan lang sa ito, ha. Basta nakaila ko dana. Ato na sana pasayloon. Pero next Sunday, pag mawalihan, di na nato pasayloon. Bito, dili. Gali, aghato na ko, if ever lang, no, there is sa inyo, ha, kung panalitan, dili mo makabuild o prayer time sa inyong pamilya, galisod mo, kay gakaikag ka o kakaikog ka o istorya sa imong makaban sa Panimalay, pwede ko nyo inviteon sa inyong balay. Pastor, altuy sa mibi, kaya ang akong banag, gahi kayo. Nakoy wali na nadunggan nga wali baguhay lang, ingon siya, ang mga bana ni adto sa iya kay nang reklamo, problema kay ang asawa. Naingon siya, actually, dili man ang mga asawa problema, ang mga bana man mo'y tinuod nga problema sa balay. Amen. Nahihimin siya. Kaya sa tinod lang, yung anigid na, whether we like it or not, domino ang effect actually. Pag ang bana matinudanon sa Ginoo, ang tibok pamilya, kakadalagid na. O grabe kagahi, pag ang asawa ra mo inaa sa Ginoo, ang bana wala sa Ginoo, grabe na kalisod. Pero pag ang bana gali mag-una-una, base sa establishment sa Ginoo, sa family, as the head of the family, ulo sa pamilya ang bana. Pag ang bana kay mag-una-una, hanay-hay ragyod ang dagan sa pamilya. Amen? Nay, magtinabangay ta na, Nay, ha? Magtinabangay ragyod ta na. Okay. Wala lang sa tayo buhaton dagko sa iya, Nay. Magtinabangay lang sa ta karon. Okay, ana lang sa. So, naapa? Ay, naklaro to ninyo, ha? So, naapa, may mga pangutana? Wala na. Ano dyan mo? So, kung wala na tayo mga pangutana, magampo ta lang sa itong pagtapos. So, Heavenly Father, Lord God, labing gamhanan sa tanan. Salamat sa pulong nga imong gihatod sa amo, Agid Lord. Salamat sa mga discussions, Gid Lord, nga imong gihatod sa amo, Agid Lord, nga nahimo mi og paklaro sa among mga kanang pangbuhaton, Gid Lord, karon ito gimagadasig kanon sa mga kasing-kasing, Gid Lord, nga magdasig pud mi sa uban, Gid Lord, nga among kauban diya sa simbahan, Gid Lord. Tara na mo pag-ampo, Gid Lord, pinagi lang sa ngalan ni Jesus. Amen. Balik din ako sa tigdumala. Mayong buntag pag-usap. Og na-bless ba ang tanan sa pulong sa Ginoo? O karon sa daang panahon sa announcement, mga pahibalo.
Salamat kayo, bro. Mayong buntag sa morning. Okay pa ba mo diha? Mining sayo-sayo ta. Kada Domingo. Kaya ron maubantag kasama ni Pastor ba? So, ay mo kasakit ato ha. Mga tulumanon. Para mutubo gyud ta diha sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So, para sa kuha, igugigay ko. Ay mo kabalaka kay di gyud ko mo hawa, no? Di gyud ko mo balik sa pagkakalo-kalo. Bisag kada Domingo, pirmi ko maigo, pero di gyud ko mo balik pagka kalo-kalo, no? Salamat nga, wag yung mahitabo, kay ang epekto ana, kaulaon sa dili sa ato ang mga anak sa Dios, kundili mismo sa atong Dios, manluluwas nga nagantos, nagpakamatay, nagsakripisyo, alang sa atong mga kasalanan, nga grabe gyud. Kung kalay ka sa una karon kalo-kalo, di mahitsura pag-abot sa kapanahonan, pagbalik sa Ginoo. Magwanta ka nimo ng kalayo nga labihang kainit, posporo lang gani, baga, makadikit sa imong panit. Unya, pagbalik sa atong buhi nga Dios, sa paghukom, isugba ka dito sa kalayo nga nagdilab, magwanta ka na nimo. Di maning ako panghinadlok, pero panghinadlok na sab. Bitaw, usa ka kinabuhi nga gisakripisyuhan sa atong buhi nga Dios para maangko nato ang kalisod man nini nga kalibutan nga ugma sa iyang pagbalik di na nato matagamtamana. Kahapsay, kalinaw nga tinuod nga atong mangkon pagbalik ni Kristo nata diha. Asa gani siya? Tuwa sad ta, labihan kanindot nga kinabuhi nga walay makatupong bisag unsa nga klase nga material nga ani-ani ni nga kalibutan kana gyud dili gid makaibaylo sa bisan unsa nga matang sa kinabuhi nga ani-ani ning kalibutan. Dito wali sermon. Bitaw, pahibalo man ako. Kagahapon meeting sa atong mga BOTs. Og na hukman nga atong binyo sa Thanksgiving dire ra gyud sa atong simbahan. Kay wa pamantamahuman dito. Napay giprocess nga papel nga gidala pa kuno sa Manila. Amerika pa. So pagbalik ato na ay pirma basig di madugay makasugod ta dito. Pero sa dugay na. So, ani nga buntaga, ako sa ipahibalo sa inyo, sa direrata sa atong Thanksgiving, hawano na to ni, unya sa likod, unya na atay mga tent siguro nga magamit diya sa pikas, na silini, dako ni og may tabang sa ato Kini kato atong scene dito, siguro diri nato ibutang kung madugangan nato atong dugangan. Gamay nga trabaho, mas dali nga pahina kaysa dito ta sa pikas, daghan kay kawayan ang atong tumbahon, hakuton, para makapurma ta dito. Naiplano ra ba unta sa atong building? Pwerte gid unta kanindot gihapon. Dako lang gyud nga trabaho. So diri ta basig makaanhi ang atong mayor, no? Kay imbitado nato. So, mga kog tabang ninyo, ginagmay lang. Pwede sa dinagko. Ang atong values, no? Gikwinta kagahapon sa atong chairman sa program, na natay kantidad nga moabot o mga 75,000. Dala na sa baboy, bugas, o uban pa. Karne, no? Na may karne nga 30 kilos. So, buabot na siguro ta og
25,000. Basta pataas. So karon atong dugangan. Ginagmay, dinagko atong dawaton. Ang naghuna-una pa diha, murag nakahuna-una na siguro kay tulo na magkasimana. No? Gamay na lang ang atong Domingo nga gapaaboton. Go na ta. Magpasalamat na tag tiningog. Basig na apay mudugang o daghan pa ang mudugang. Patasok kamot, di ta magdugay. 2 ka minuto, igo na na. Sunod Domingo, basig mahuman na nato. Isa. Katong gikulbaan na diya, taas na kamot. 2. Pila, Joy, pila? 20? 2,000. Kang Joy Esteliore, 2,000. Napa? Dakan pa. Jo, pila? 5,000. Kang Jojo nga tagam. Nakapag-yun. Dakan-dakan pa gini. Pataas lang yun o kamot. Katong nag-angko na, unya, di mabasa diya sa atong program sa sunod nga Domingo, pagreklamo lang mo nga nawala inyong ngalan lista kontro. No? Sige. Dagan-dagan pa ta ang wa makatag kay ako gani isa ko ana wa pa. Kinsa pay mo dugang? Ay patasos ta. Na? Pila? 4. Pila pa yung ngalan? Sa ngalan na to? Alo pera? Bangguardia o sa kalibo? Rooney? Okay, sige. Sa kalibo. Napa? Pila? 1. Kang Chong-Chong, 1,000. Imo, ila tata, 1,000. Napa? 1, 2, 3. Napa? Sunod Domingo na lang. O daghan gikayong salamat nga muabot pata sa 150,000. Salamat o may buntag. Og napay mga pahibalo. Ay. Pahibalo sa building department sa mga kusgan nga mga kalalakihan o kababainan. Karong Sabado magsugod na ta o hinlo mag-budget o magkuhan sa unsay mga kinahanglanon kay nabalhin naman din gamay-gamay ra na nga trabaho pero dako-dako pa ang gastuhon. Gamay na trabaho pero dako ang gastuhon. So anita dire mga alas 8. Kaya ron maka dako-dako tag-agi kay atong i-prepare pa ni ang likod. Daghan pa pandayon, daghan palimpihon. Daghan salamat, may buntag. Og May buntag sa tanan. Dili ni related sa Thanksgiving ang akong pahibalo karon. Basin si Jonib nga Orola message ba nga tawag sa cellphone ninyo? Kay wala man goy ako akong gibasa kang diha kang Gloria. Ako tong sugo nga magpaingon adto siya. Pero sa pag-meeting namo sa board kagahapon, lisod man pod nga dili nako i-open sa board tungod kay muagi baya gid sa board ang unsay mga programa sa atong simbahan. Og sa pag-open nako, si pastor mismo, si Pastor Jolie, ni supak nga naatay Pastor's Appreciation.
siya man unta atong i-appreciate pero nisupak siya kay iyang gihangyo nga dili lang sa magpastors appreciation karong bulana kay hapit naman kuno mo end ang iyang contract. Mo end ang iyang contract karong 2024 sa murag April. So ang iyang request nga tingubo na lang dito sa iyang end of contract dito ta mag-pastors appreciation. Muna nga, ayaw lang na kayo ninyong taga-itog-tagad, ugma na to taga-igtagad sa April, kay mauna ang iyang gusto nga dito nato i-appreciate ang mga pastor. Busa nga, akong gihangyo, katong nag-andam-andam na, tinguba na lang na dito sa April para dito ta mag-pastors appreciation. Depende naman na sa BOTs ugma kung ato ba siyang i-recall pag balik pagtawag sa atong dinhi sa atong church. O mao lang to. Daghang salamat. Wala na yung mga pahibalo. O pahibalo sa nako ang prayer meeting sa Lunes, sa June 5, Ilakuyatsong daw, na balay. O sa Martes, sa Inupulan, sa Timords. Asang kwan? Sa Inupulan. Timords daw, tingnan. O sa Merkoles, sa Bangkal Group, ila Antinanit. O sa Wibi, sa Poblasyon. Asa. Ila Makasusi daw. O sa Bernes, sa Cruising, sa Baktong Family. O gi-welcome sa nako ang matag sa diri sa Tamubuan Adventist Church o sa mga visitors o sa atong online viewers dia welcome kay mo diri. O kaya sa nako ang music team sa pag-welcome sa matag usa. Amen. Mayong buntag sa tanan. Nalipay bata kay naata karon no. So dako kaayo nga kalipay nato no nga Sunday walay kuryente pero gi-provide sa Ginoo nga tao nga mag-provide pod sa generator. Kay kagahapon mismo ako nabalakasan ko no kay kada ako mag-lead timing gyud nga walay kuryente. So kagahapon wala ko nag-goal kay nag-ingon man si pastor nga nalagi daw generator. So salamat sa Ginoo ana. So pahiyumi sa inyong abay. Basi wala pa ninyo na tanawan ang inyong abay, pahiyumi sa dina. Og alang sa pag-abi-abi sa matag usa, gihangyon ako ang tanan sa pagtindog. Kantahon nato tong pahiyom. Pahiyom tungod kay gwapo ka. Pahiyom tungod kay gwapo ka. Pahiyom tungod kay gwapo ka. Pahiyom brother, pahiyom sister, pasalamatan sa Diyos. Pahiyom brother, pahiyom sister, pasalamatan sa Diyos. Pahiyom, pahiyom
magapanglingkod. Kisa man tong nagpahiyom kaganina. Karon ang panahon sa paghatag og pasalamat, no? Sa nga nahatag o na-experiencehan niya karon nga semana. Ako'y muuna kay mahadlok na ba mo kamoy maguna. So pasalamat ko sa Ginoo nga nakabalik na po ko direk tindog sa atubangan, mo dugay-dugay na sad. Dayon mula gito kong giingon kaganina na balaka ko kay burnout. Pagka nang adtong Thursday man siguro to, nay nag-announce nga karon lagi na power interruption. So napugol ko hala. Saon na lang ni. So no, amo gina nakakuan sa tao no kay maproblema din diretso. Pag nay ganang gamay nga kon problema din diretso balaka na day mag-overthink na dayon. So pasalamat ko sa Ginoo kay dili hindrance ang burnout di ay karon nga atong panimbahon no. Kaya naman ay tayo gi-provide sa Ginoo nga generator. So, pasalamat ko. Isa po na akong pasalamatan sa Ginoo is, adtong September 24, nagliman ako katuig sa akong gitrabahoan. So, sa 5 katuig, no, daghan gikog na-experience siya na nga. Ay, makahilak na sad ka. Maulagi na. Sa 5 katuig, no, usahay ka ng sagol gid akong gabation. Usahay ka ng undang na lang ko sa trabaho. Saba, mag-resign na lang ko. Naabtan na lang yung 5 katuig. So, pasalamat ko sa Ginoo, anak, kay kanang luyo sa kalisod, no, sa 4 katuig na ako sa tabok. Gibalhin ragid ko sa Ginoo diri sa Minantang. So, usahay kanang mingawon ko ba kay kanang tulura man gud media ka maestro, maestra, tulura gid me. So mingaw kaayo dayon. Do mingaw kay me, dayon kita dagdagan pud kay mi estudyante. So tagduha-duha mi ka kada grado pero pasalamat gyapon ko sa Ginoo kay anang 5 katuig. Ang Ginoo gyud naghatag og kalig-on, ang Ginoo gyud nagprotektar sa among kinabuhi na wala gyud na naikas na ikuan nga usay nga hapit madisgrasya pero pasalamat ko kay naiuhay gid gyapon mi no. So ana nga 5 katuig kanang sagol kay na nga kanang pagbati pero salamat ko sa Ginoo kay tagaan niya po ko niya og trabaho. So umaw lang na. Talay ko na tong buhi nga Dios. Kinsa pa. Amen. Amen. Kinsa pa. Amen.
Amen. Salamat sa Ginoo no nga isa siya gigamit sa Ginoo nga makaundang sa iyang bisyo. O pasalamatan mo ta Ginoo sa protection. No? Kinsa pa? Amen. Atong pakpakan atong buhi nga Dios ug kusog. No, kinsa pa? Sinapay mo apas. Hangyo isa. Amen. Amen. Atong Ginoo isa siya ka great physician, no? Insa pa? Wala na? Ay, na si.
So, mayong buntag sa tanan. Amen. Bitaw, kaning pasalamat sad ko sa Ginoo. Dako kay akong pagpasalamat sa Ginoo kay naka-fellowship na sad may gabi og success gyud siya og daghan may gabi og naay Tagaluna naka-apil og Tagalanisi. Og dako sad kay akong pagpasalamat sa Ginoo kay gigamit niya si Uncle Erlo sa pagluto sa mong sudan. Labi kayo mo luto. Lauya. Og maora. Balik na akong dumagmaya para lang yun kaniya. Amen. Wala na. O kung wala na, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Atong ihatag atong best sa Ginoo, no? Ang Ginoo kay before day ta mo adto sa atong ako sanggihan niyo si pastor para mag-pray sa mga testimony. Amahan na mo nga langit nun, nadungog yun nimo ang mga pagpasalamat sa imong mga katawhan o Dios. Pagpasidungog o pag-ila Ginoo, pag-recognize that you are actively working sa among yung mga kinabuhi. Bisan Ginoo kanila nga naalamang Ginoo sa silent thanksgiving, mga pagpasalamat Ginoo diya sa hilom. Ikaw ang Dios Ginoo magadawat ini mga pagpasalamat pasidungog. Tungod Ginoo kay giilag yun namo nga maayo ug buutan ka nga Dios sa among mga kinabuhi. Luyo Ginoo sa mga pagsulay, luyo Ginoo sa mga pag-antos apan makita gyud namo kanunay nga ikaw gyud ang Dios nagapamuhat ka namo. Busa Lord, balikan ka namo sa tanang mga pagpasidungog ug mga pagpasalamat diya lamang sa gamhanan ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Magpabilin ka sa pagtindog. Andam na bata sa pagdaig sa atong buhi nga Dios? Hinay man kayo, andam na bata sa pagdaig sa atong buhi nga Dios? Amen. Sa atong pagsugod, ato tong kantaon ng Sagugma Mo. Sagugma Mo. Pakpak atong mga kamot. Nagawas ang ako kalipay sa dihang nga imong sukat diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayon kabungan igasugin ang imong tungod sa gumana sila niya. Nagawas akong kalipay, nagawas ang ako kalipay, sa dihang ay imong
magkadaig ako. atong pagpakanubusog, atong buhay nga Diyos. Yes, Lord. Matod pa sa pulong sa Diyos diha sa Salmo 46:1. Ang Diyos mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Amen ba? Ang Ginoo ba atong dalangpanan? Ang Ginoo ba atong madaganan kung wa na kitay lain nga padulngan, no? Ang Ginoo pod atong kusog sa panahon nga magluya ta. Amen? Yes, Lord. Ato tong kantahon ng matinod-anon ka. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamatinod-anon, Ginoo, sa among kinabuhi.
Nay mga panahon, O God, na mahimong dili mi angayan Ginoo apan Lord isami nga imong gipili Ginoo, imo mi gipakamatyan Ginoo. Isa na Lord God naghatag og bili sa matagusan namo kag kinabuhi Ginoo. Bisan dili mi angayan Lord, Dios ka nahimong nagpahimong angayan sa among kinabuhi. Yes, Lord. Sukat pas hinugdana, ikaw gayon matinod anon. Yes, Lord. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Sukad pa sa sinugdanan, sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinudalo. Yes, Lord. Sa panahon kami Ginoo mo sangpit Ginoo, sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo, matinodan ka sa mga bulong mo, mga saan mo kanako, kikuptan ko, wala ka na usap, sukat pa kaniyan ko, ang paglaw ko, ikaw lamang Jesus. Yes, Lord, ikaw lamang paglaong Ginoo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinudalo. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Come on, church! Matinodan ka sa mga bulong mo, mga saan mo kanako, kikuptan ko, wala ka na usap, sukat pa kaniyan ko, ang paglaw ko, ikaw lamang Jesus. Matinodanan ka, matinodanan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, kikuptan ko, wala ka na usap, sukat pa kaniyan ko, ang paglaw ko, ikaw lamang Jesus. Yes, Lord, ikaw ang mong paglaong Ginoo sa matagusan namo ka kinabuhi, Father God. Ikaw ang mong dalangpanan Ginoo sa matagusan namo ka kinabuhi, Ginoo. Dios ka Ginoo nga dili maikumpara Ginoo sa bisan kinsa, Father God. Dios ka Ginoo ang ayan pagabayawon Ginoo. Dios ka Ginoo nga ang ayan pagadaygon Ginoo sa imong katawan, Father God. Dili masukod Ginoo ang kalapdon, ang kalalom Ginoo sa imong gugma. Even sa kataas Ginoo sa imong gugma sa matagusan kanamo, Father God. Salamat kay Ginoo nga Dios ka
nga andam Ginoo mo atiman sa matagusan na mga kinabuhi. Yes, Lord. Sa krus gibayran mo ang kapagyasan ko tungod sa grasya mo gawas no nagbago sa krus gibayran mo ang kapagyasan ko tungod sa grasya mo tungod sa grasya mo gawas no nagbago gugma mo kanako kanunay way pagluban ako mag-aawi dalaygon ka ang gugma mo kanako kanunay way pagluban ako mag-aawi dalaygon lumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ang gugma mo Jesus hataas pa sa kalangitan lumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ang gugma mo Jesus. Yes, Lord. Yes, God. Sa krus, gibayran mo, kapagyasan ko ang kapagyasan ko. Tungod sa grasya mo gawas no nagbago ang gugma mo kanako kanunay way paglubag yes Lord tumag-aawi dalaygon ka ang gugma mo kanako kanunay way paglubag ako mag-aawi dalaygon ka hataas pa sa kalangitan lumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ang gugma mo Jesus hataas pa sa kalangitan lumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ang gugma mo Jesus. Yes Lord, nung masukod Ginoo ang kalabdon Ginoo ang kailalumon Ginoo sa imong gugma sa matagusa kanako. Salamat Ginoo. Nga Diyos ka, magpakamatay Ginoo sa among mga kasalanan. Diyos ka o God, na nagbayad Ginoo sa among kasalanan Ginoo. Aron kami mahimong angayan niya sa imong atubangan, Father God. Walay
sama, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Yes, come on church. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama ugat. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, akong maboysos. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, akong maboysos. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, akong maboysos. Yes, Lord. Yes, God. Ngayon ka na ang pagadaygon, Ginoo. Pagabayaon ka, Ginoo. Pagasimbahon ka sa imong mga katawhan, Ginoo. Atong kantahan, atong buhi nga Dios. Atong daygon, atong buhi nga Dios sa atong kasing-kasing. Atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Hindi man ato malitok sa kadaghanan, apan papasalamaton tangan Dios naghatag sa atong kinabuhi. Sama kanimo, walay sama, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang kumamo Jesus. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang kumamo Jesus. Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang kumamo Jesus. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa undescribable, Ginoo. Sa imong gugma, Ginoo, walay makatupong ni ana, Ginoo, ni bisan kinsa, Ginoo. Walay sama ka, O Dios, sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, sa imong pagabantugan nga mananambal, our great provider, our protector, Ginoo. Ug bisan pa man, Ginoo, ikaw ang Dios nga naghawas, Ginoo, sa kasalanan. Ikaw, Ginoo, nagapuli sa kalipay sa matag usa namo ka kinabuhi. Usa ka nakabuntagon, Ginoo, angayen ka, Ginoo, nga simbahon.
angayan ka pagabayawon Ginoo. Tungod kay Dios ka nga walay sama sa matag usa namo ka kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, imo lamang tanan dungog o himaya among iuli diya kanimo diya sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pakpakan og puso, atong buhay nga Dios. Amen. Alang sa atong mga halad nga pagdalon diri sa tubangan. Ang mga young people, Praise. Someone funny or good, someone who follows the Lord just like I do. Don't wanna be a friend of a fool. Friendship is a gift from God. I give, I can choose. I'm so glad He's brought me to you. Oh, I thank God for a friend like you. When I face the struggle, you help me through. I know that your words will be wise and true. So I thank God for sending me a friend like you. Always have fun when we're hanging together. There's so much that we like to share. Trusting the Lord and respecting each other. I know we'll be honest and fair. We can always work it out when we disagree. 'Cause you love the Lord just like me. Oh, I thank God for a friend like you. When I face the struggle, you help me through. I know that your words will be wise and true. So I thank God for sending me. Oh, I thank God for a friend like you. When I face the struggle, you help me through. I know that your words will be wise and true. So I thank God for sending me a friend like you. Atong palakpakan mga kinabuhi sa atong mga batanon. Grabe sila ka bibo kagahapon, taingon sa gabi na nagistorya sa ako nga
tingala ko mo siya kay pasabiting sabak kagabi mga alas 11 na. Mga batanon gyud sila, no. Nakakuan po ko nakainom-dum pud ko sa amo ang panahon sa una. Nagreklamo siyang kuldudo sa amo kay wala na kuno kaguba ang parsonage kay grabe gid mi kabibo. Ug nga sa ilaha pod ni nga generation karon napagpakan sa makausa, no. Kay kalipay gyud nato nga ang ato mga batanon gipili nila nga makig-abin sa pundok nga makatabang kanila sa paglig-on o sa pagtubo gyud diha sa Ginoo. Amen? Ba? Kaya nga awit inyo nang praktisan og ayo memorize na ninyo ha. Kay nindot kayong mensahe ana nga awit unya himuon na ninyong kanang team song sa inyong youth camp karong December. Okay? Kining kana man gud siya nga awit is na mga panahon struggle sa inyong mga kinabuhi nga matag usa sa inyo inyong gikinahanglan, no? Kay usay na mga panahon sa mga ginikanan nga dili kay nila gakasabtan ng atong mga feelings, pero within sa inyong level pakasabot mo sa matag usa ug matabangan ninyo matag usa nga inyong madasig padayon sa Ginoo. Okay? Kanang mga value bitaw sa X dili man kabalo si mama ana, di ba? Pero kamo kabalo mo unsay value anang X, no? Ang mga makasaysayan nga mga panghitabo sa mga kaniadto inyo na masabtan, di ba? Unya bisan unsa nga mga kanabitang mga formula nga ginabuhat sa science pero wala pa gihapoy chemistry, kamo gyud makasabot ana, no? Nay mga parte sa level ninyo nga kamo gyud magkasinabot pero magtinabangay para nga malig-on pagpadayon sa Ginoo. Okay? Ayun nyo i-post ha, nga mga lines. Okay, ampo ta. Amahan na mga langit nun, pasalamat mi kanunay gyud sa kinabuhi sa mga batanon nga ilag yung gipili Ginoo nga moadto sa mga fellowship, moadto Ginoo sa mga grupo nga diin makatabang gyud Ginoo diha kanila. Kay gituuhan nila Lord sa ilang kinabuhi nga kulang pa sila. Daghan mga parte silang kinabuhi nga kinahanglan sila mo grow, especially Lord sa ilahag yung pagtubo diha sa paglig-on sa relasyon sa pamilya kang mama man or kang papa man Ginoo or sa bisan kinsa man nga giila nila Ginoo nga ilahang mga ginikanan. Lord, tuguti nga amo mga batanon padayon Ginoong imuhang paglig-on sa ilang mga kinabuhi. Kaalam kahibalo nga langit nun kanunay nimo Ginoo nga ipuno sa ilang kinabuhi aron bisan asa man sila moadto mo decision sila o mo pili gid sila Ginoo sa kamatuoran nga iya gyud ni Kristo. Amo sa kang pasalamatan sa mga halad nga alawiton nga ilang gihatag karon Ginoo, dawatan ni Ginoo nga halad nga nakanimo pagpasidungog nga diha Ginoo sa ilahang friendship, diha Ginoo sa ilang mga relasyon, isip Ginoo mga barkada, higala, natukod sila diha kang Kristo. Ikaw sad ang Dios magapanalangin o ikaw ang Dios Ginoo magabalaan sa mga halad ikapulo panalapi nga bahin Ginoo. Halad espesyal nga nakanimo ni Ginoo nga takna karon nga gihalad sa mga katawan, Lord balaanan ni. Ikaw ang Dios magatugot sad sa pagpagamit niini para Ginoo sa kalambuan Ginoo sa imong ebanghelyo. Tuguti Ginoo nga nini nga iglesia padayon gyud ang imuha Ginoong pagka-Dios sa panalangin sa tibuok Ginoo pamilya. Tagbua ang tanan Ginoo mga panginahanglan, panalangini ang tanang buhat sa mga pagpaningkamot. Ginoo kinamong gipangayo ug amo Ginoo gipasalamatan diha lamang sa gamahanan nga ni Hesus. Amen ug amen. Padayon ta sa ato ang gimbuhaton. Okay. Episo Kapitulo 4. Atong tiwason ang ato ang wala panahuman nga mensahe. Episo Kapitulo 4. Now this time, buot nako basahon ang gikan sa verse 17 paingon sa verse 24. Episo Kapitulo 4, versikulo 17 paingon sa 24.
Okay, nakita na nato. Gihangyo na ako ang tanan sa pagpanindog. Magabasa ko sa balaan nga pulong sa Dios. Episo 4:17 paingon sa 24. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili makinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang mangunahuna walay hinungdan ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalon ini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw. Nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iya mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglang baguhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing og huna-huna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Amahan na mo nga langit nun, balaan ang imong pulong sa among mga kinabuhi karon aron magbaton mi Ginoo talag saon nga pagtahod ug pagkinabuhi niini. Lord, kaalam kay balo, gikan sa balang Espiritu, magapuno Ginoo sa mga kinabuhi, nga makita namo ang talagsaong kahayag sa imong ebanghelyo. Kini mong gipangayo, di alamang sa kamahanan nga lang na Jesus. Amen. Mayong buntag. Mayong buntag. Sa di pa tamo ato sa tuminsahe karon magpasalamat gid ko sa Ginoo. Dili tungod kay nalipay ko sa mga panghitabo, naa ang kasubo sa mga panghitabo. Apan nagpasalamat ko kay ang Ginoo is nagapamuhat siya ibabaw sa mga bagyo, ibabaw sa mga panghitabo. I know ang matag usa aware sa mga panghitabo, no? Ani karon nga semana gikan pa mi sa mga grabe nga mga balatian, nagpuli-puli, nahurot og naharvest tibok pamilya. Og nga pasalamat mi kay ang among kauban nakauli na gikan sa ospital. Niya na say bag-o na sad nga mga panghitabo. Og nga grabe gyud ang test sa pagtuo, ang test sa consistency sa faith nato sa Ginoo, luyo sa mga pagsulay og mga pagantos. Ug nagpasalamat ko kay ang Ginoo gyud mao gyud nga nagakontrolar kanunay kanato nga dili ta malabian sa mga pagbati sa emosyonal, no? Kay usa gid sa katirahan basta mangingani ang atong emotion, ang ato ang emotion kakatandog tungod sa mga negatibo nga mga pangunahuna, no? Ug nga mutukmod siya sa mga dili maayo nga mga pagbati apan ang Ginoo mao gyud ang nagakontrolar. Dili lang kay sa amo nga pamilya, bisan gyud sa pamilya pod nga diain kami na involved sa maong aksidente, no? Napasalamat ko kay ang pamilya nga among nasalan kining nakita gyud sad nako ang pagpamuhat sa Ginoo kanila. Wala gyud sila nangitag away sukad. Ako nga mao gyud ang nagtindog representante sa among nga pamilya, wa gyud ko sukad nila awaya. Ni wala ko sukad nakadungog og mga negatibo nga mga istorya. Wala gyud siya sukad. Og nabati gyud nako pag-ayo ang pagpamuhat sa Ginoo diha sa mga pag-ampo nga nagapaluyog gyud kanunay. Amen. Salamat sa matag usa nga nag-ampo para sa amua. Salamat sa mga prayer, labi na gyud atong nag-prayer atong Miyerkules dinhi sa atong Miyerkules sa gabi nga nag-ampo gyud ang tibuok simbahan.
o gakabati nako na ang epekto sa mga pag-ampo sa panahon nga moatubang ko sa pamilya. Pasalamat gid ko ana sa Ginoo o karon ako og yung mga pag-ampo ang Ginoo padayon sa pagpamuhat, no? Hangtod gyud sa pagsitol sa matag usa kay hangtod karon wala pa gyud settlement. So ako mga pag-ampo nga magpabilin gyud ang kalma, maayo nga relasyon, maayo nga mga istorya. O nga ako yung pasalamatan ang Ginoo ana gyud. Salamat pud ko kay gi-provide pud sa Ginoo ang mga panginahanglan. Salamat sa mga concerned citizens nga kanunay gyud nagapabati o naghatag gyud labi na gyud atong mga nagtunol na ay usad to nga ag sunod-sunuron gyud ko niya kay siya, pastor wala na gyud kuno kay kwarta. Wala na gyud ay nagabalaka sige okay ra gyud. Wala na lagi kay kwarta pastor. So ako sad agkatandog akong kasing-kasing pero kanang di gisag sugot. So moto nga sige nag-uban na lang gyud minduha. So pasalamat ko kay naagyo yung mga concerned citizens nga mga ana og mga kasing-kasing. O grabe gyud no? Grabe gyud pasalamat ko sa gugma sa gugma labi na gyud ano yung mga pangitabo karon kay dire gyud nato makita ang ato yung pagkapamilya, no? Salamat gyud kaayo. Salamat gyud kay sa tanan, no? Now, luyo ana nga mga panghitabo dili pwede nga dili magpadayon ang pagpamuhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Pinaagi sa pagsagop nato or pagdawat nato sa mga pagpadayag sa pulong sa Ginoo nga ato nang gihinuklogan. Episo kapitulo 4 bersikulo 17 paingon sa 20 pero gilaos nato sa 24 karon kay ang 24 paingon sa 24 may kalabutan sa atong last point. So ato ning gitakol ang tanan og maon ni ang atong napaingnan. Ang kinabuhi sa dili magtotoo nga dapat nga likayan na. Kay ingon ang bersikulo, dili na, no? Kana nga klase nga kinabuhi, undangon na. Kana nga klase nga kinabuhi, dapat human na sa atong kinabuhi. So ang kinabuhi sa mga dili magtotoo, ang mga kinabuhi nga wala nagtuo sa Ginoo, ang mga kinabuhi nga wala nagkinabuhi diya sa Ginoo, kita karon nga magtotoo, likayan ta na. Amen. Palayog sa ko og tapik sa imong tapat nga natulog. Ignacia nga likayan na. Likayan na. Okay? Likayan na. Naagyoy mga kinabuhi or klase sa kinabuhi karon nga naata sa Ginoo dapat na natong likayan. Amen. So gitakol nato verse by verse, word by words, no? Words by words, no? Nakita nato ni nga mga punto ang dapat natong likayan ug dili na sa ato mga kinabuhi ang walay hinungdan nga huna-huna. Gitakol na nato na. Sugod yun sa una-una. Then ikaduha, dapat natong likayan ang gahig kasing-kasing. Tig-as nga kasing-kasing. Now, I know nga ang uban na surprise tungod kay ang inyuhang karong mga Bible nga Bisaya, kakasagaran natong ginagamit, walay word nga kasing-kasing. Pero pag muadto ka sa original translation, naagyod ang word nga cardia, the hardness of the heart. Ang uban nga translation, the blindness of the heart, no? Naagyod na. Mo nang ako gyud siyang gibutang as second point kay usa na sa klase sa kinabuhi sa mga dili magtotoo nga dapat na natong likayan ang katigas, ang kagahi sa kasing-kasing. Now, number 3, gikan sa una-una, paingon sa kasing-kasing, muadto ta sa buhat. Number 3, nakoy gamay nga giusap, no? Kaya tumiagi, pag-present nako, nagpatuyang sa buhat sa bisyo. Pero sa dihang ako siyang gidig deeper, dili lang siya basta-basta nga bisyo. Ang ato magong kasagaran karon nga mga Bisaya, basin matingala mo, ang pag-translate ana is more on applied translation. Applied translation. Mingat applied translation sa Binisaya, kanang dali na nato masabtan, ditso maaplikar sa atong kinabuhi. Pero pag muadto ka sa King James nga Binisaya, literal translation. No?
literal translation. Munang mas duol kay sila sa kining gitawag nato original. So dinhi makita ninyo ni nga mga pulong sa bersikulo Bisaya, labi na gyud dito sa King James, ang word nga kahugawan, kahilayan. O ako na siyang gisamaring nga to sa kasalanan. Dapat natong likayan, isip mga magtotoo. Likayan na nato ang nagpatuyang sa buhat sa kahugawan, kahilayan, or kasalanan, or kadautan. Kita nga mga magtotoo, dapat kabalo na tamulikay sa buhat sa kahilayan, kahugawan sa verse manggod ani mao ni ang verse gikuha nako sa NKJV, New King James Version. Who, verse 19, being past feeling, have given themselves over to lewdness, to work all uncleanness with greediness. Katong mga tao nga wa na'y pagbati, past feeling, wala na, gikalos na ang pagbati. Unsa tong kalos? Kubala na. Gikubala na ang mga pagbati. Unsa kuno gihatag nila ang kagalingon ato sa lewdness. Lewdness, kahilayan or kahugawan, that's uncleanness or impurities. Ang ilang buhat na lang is more on sa mga uncleanness with greediness, no? Now, grabe ka importante ang word din ha nga to. That's preposition. To. Meaning, mauni ang paingnan. Paggahi na atong kasing-kasing, wala na klaro ang atong una-una, gahi na tag kasing-kasing, ang atong buhat na is more on uncleanness with greediness. Ang atong buhat karon magpatuyang na lang sa kahugawan, kahilayan, kasalanan, kadautan. Ang mga dili magtotoo tungod kay walay hinungdan na una-una. Gahi na ang kasing-kasing, di na mo bati kay gikubala na karon unsay mahitabo ang buhat nila tuwa na permanente sa kahugawan, kahilayan, kasalanan. Now, gusto na ako nga i-aware ang matag-usa nga nakakaroon din hino para matabangan nato ato mga kasilinganan, mga kauban nato, mga igsoon or mga kapamilya. Na-struck ko, na-strike ko, ug na-surprise ko sa bag-ong nasagap nako nga balita. Si Pope Francis, ang Papa sa Romano Katoliko, giila nga mao'y pinaka dakong tao sa Romano Katoliko karon nga panahon. Nagpasaka siya og usa ka, I don't know if ibalaod ba na siya or dapat dawaton nga pagtulunan sa Romano Katoliko to give blessing sa same-sex marriage. Giander pa na nila karon sa ilahang konsiho, unsaon na nila pagdawat, tungod kay dapat panalanginan, dapat nga makareceive of blessing ang mga nagminyo nga lalaki to lalaki, babae to babae. Now note, this is kahugawan. This is kahilayan. Pero dawato na sa simbahan. O dapat nato natagan og pagtagad sa ato mga kinabuhi karon. Nakamatata? Now, kung namoy mga igsuon bitaw, palihog lang gyud, no? Kung namoy mga kaila or kauban baka sa trabaho, tabangin ninyo sila og warning. Kayong gyud ko, grabe na gikadu lang Ginoo. Kaya ang RC is one of the largest religion in the whole world. And once sulod na sa ilang mga kasimbahanan, mga kapilya, bisan asa sa tibuok kalibutan, tanan na mo apply, humanta. Ug ang Ginoo, grabe na gyud kaduol. Note! Ngano man ang kakitabo na?
Kay gagsugod sa unahuna nga walay hinungdan. Gahi nagkasing-kasing. Mo nang dili na makarecognize sa sala. Ang sala, dito na hinuon sila, nagpatuyang. Tuwa dito. Kani ang buhat nato karon nga makita nato sa mga dili magtotoo, nganong dili man gid siya makabiya sa bisyo, nganong dili man gid siya makabiya sa bisan unsa mga kahugawan kay layan ng kalibutan, kanang tanan nagsugod na actually diri sa una-una na injikan sa mga dili maayo una-una kasing-kasing ni tigas ni gahina mo na ang iyang kinabuhi karon nagpatuyang na lang sa bisyo. Pero kita nga mga magtotoo ingon si Apostol Pablo, dili na. Likayan tana. Likayan tana. Ingon sa akong translation sa Binisaya, verse 19, tanawa. Nawad-an na sila sa kaulaw. Nagpatuyang na lang sila sa bisyo. Nagbuhat sa tanang kalawayan. Grabe. Ang mga dili magtotoo, mao gyud ni ang klase sa ilang kinabuhi. Dili ta angay makurat ana. Mao ni ang klase sa kinabuhi. Gapatuyang no ganahan gali ko aning word nga all. Kay kaning word nga all in the original translation naa na ni, naa gyud na siya. To work all, tanan uncleanness, tanang impurities, tanang kahugaw, tanang kahilayan, tanang klase sa kahilayan, ilan ng sudlan, ilan ng buhaton sa ilang kinabuhi. Muna diha, nagpatuyang na lang sila sa bisyo. Okay, nawad-an sila sa kaulaw, nagbuhat sa tanang kalawayan. Grabe. Hello? Muna ang pulong sa Ginoo karon in verse 17, dili na. Ayaw na. Likayi na. Now, ang discussion ni Apostol Pablo, kung tanaw ninyo aning verses karon, wala kayo niya kanang gipadako ang discussion about sa nawad-an sa kaulaw, nagpatuyang sa bisyo, or sa kalawayan, kundili iyang gi-twist ang pagtulunan gikan sa walay klaro ngadto sa tarong nga pagtulunan. Verse 20, tanawan niyo ang verse 20. Verse 20. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Kung ako ang magbuhat o paragraph or perikope, dili gyud nako na ilain ang verse 20. Nakabantay mo sa inyong translation nga another paragraph siya? Kabantay mo? Another paragraph siya. Meaning it bears another idea. Ang verse 20. But note, ang verse 20 is always connected to verse 19. O kung ako may pabuto na natungod kay ang paghimo man gud og mga paragraphs o perikope sa atong Bible is dili siya inspired. Mga gibuhat na siya sa mga scholars na lang. But ang original nga lingwahe sa Bible ang Griego wala gyud iingani nga pagkabahin. Because ang verse 20 has a very close connection sa verse 19. Kung ang verse 19 naghisgot sa mga kalawayan, kaugawan, gituis na ni Apostol Pablo nga dapat ninyo ni masabtan nga kanang mga kahugawan, kanang mga kalawayan, kanang bisyo, bantay ninyo, dili na pagtulunan ni Kristo. Amen! Now, there is a very strong particle there, kanang word nga ox. Kaniyo? Ox. Kanang D is bath. Kani is ok. Ok. The ok. That is a very strong particle nga ang meaning is no. Not. In no way. Dili na pwede. Buot pasabot ani ni Apostol Pablo nga kung pananglitan manggaling nakailatak kang Kristo, giprofess dato sa itong mga ngabel nga nakailatak kang Jesus, mo galing galuto, gali taog binignit batag Simana Santa, kay nagtuta kang Ginoong Jesucristo nga nagpalansang sa cross. Pero bantay, kung nagtuta kang Ginoong Jesus, pero napabilin ta karon nga palahubog,
Usa tubag ni Apostol Pablo, no way! Munang giingon, dili gayod! Dili mahimo nga nagtuo ta kang Kristo pero palahubog yapon ta. Dili na pwede. That's a very strong. Gali kung tanawon ninyo ang atong verse, gitagaan niya og emphasis ang punctuation mark. Tanawa, unsay gigamit ka punctuation mark? Unsay gigamit? Exclamatory point. Para pagpakita sa atua unsa kay strong ang emotion sa usa ka author. Para mabati nato ang iyang gibati, para masabtan nato kung unsay naa sa iyang kasing-kasing sa panahon nga nagasulat siya sa pulong sa Ginoo. Katong nagtuo kang Kristo, dili pwede nga magpabilin sa kahugawan, kahilayan sa bisyo ni niya kalibutan. Hello! Muna akong hangyo matag-usa nga naa karon dinhi. Si Badyo na problemahan na kanang nagdawat sa Ginoo hangtod karon palahubog pagyapon. Sa atong Sunday school kaganina, ato nang gisgutan. Nut, ako gini hangyo sa matag-usa, tabangin ninyo sila. Tabangan nato sila. Dili pwedeng ato silang iduot. Balo-balo, Kristohanon. Balo-balo, nagdawat sa Ginoo. Balo-balo, agasimba. Pero ang kinabuhi, way klaro, ayaw. Ayaw, God, please lang. Maluoy ta sa ila. Tabangan nato sila. Kay basin lahi nga Kristo ang ilang na ilhan. Basin lahi nga Jesus ang ilang na ilhan. Kaya ang Jesus nga naa sa Bible, di yun magtukbon nato nga mag-inuma ta, maghubuga ta, mangabit ta, mamalikas ta, dili na mao nga Kristo. That's a very strong particle. No! In no way! Not! Never! Kung palahna ba din kung butang din kung palahubog paghihapon kita karon, dili mao nga Kristo ang atong natun-an. Tinuod na, no? If ever lang natin may storya bitaw nga mga tao nya gatuog sa Ginoo, ga-confess na tuo sa Ginoo, pero adto karon palahubog siya, ignon gyud nimo siya. Brother, sister, nagig kay kahangawa sa imong kinabuhi. Tun-i balik ang Ginoo nga imong gituhan. Kaya ang Ginoo nga akong nailhan karon sa Bible, di gyud katugot nga magpabiling kang palahubog. That's no way to Jesus. Amen. Dili pagtulunan ni Ginoong Jesucristo nga mga tao nga nagtuo kaniya magpabiling musukol sa ginikanan. That's no way. Ingon ang Ephesians chapter 6 in our book. Ephesians chapter 6 verse 1. Memorize 1, 2, 3, go. English. 1, 2, 3, go. Pagtulunan na ni Kristo, mo-obey, musunod sa iyang ginikanan, dili kay musukol. Amen. Bantayan nato ang mga butang. Kung pananlitan manggaling nga nagtuo ta kang Kristo karon, pero atong kinabuhi sukwahi sa mga pagtulunan, basin dili na mao nga Kristo. That's no way. Now, in support to that, pagsuporta sa pagtulunan ni Kristo nga moapekto sa pagkinabuhi, aron nga kani ang mapatuyangon nga buhat, wala na tani. Tanaw na to ang verses 21 to 24. Nindot kay ang pagkaingon ni Apostol Pablo. Tanawa ha. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya. Kana sa nga part? Sa walay duha-duha, si Apostol Pablo, very firm, very strong, very sure. Kamu taga-Episo, nakadungog yun mo sa mga pagtulunan ni Kristo. For sure. Matagusa nga nakakaroon dire sa atua. For sure. Walay duha-duha, nakadungog yun ta sa pagtulunan sa Ginoo. Amen? That's for sure. That's an assurance nga gipakita ni Apostol Pablo. Tanawa.
So walay duha-duha nakadungog ka mo, may tungod kaniya o gitudluan diya sa iya mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Jesus. Pa, di lang ta basta-basta kay nakadungog, but gitudluan. Kaya ang kamatuoran asa ko no? Kang Jesus. Now that's in connection atong pagsaway ni Apostol Pablo nga dili gyud siya musugot nga pagtulunan ni Kristo ang kahilayan, ang kadautan, ang kahugawan, ang bisyo. In connection to that. Di gyud musugot si Apostol Pablo anoy kay kamo nakadungog, kamo natudluan, nakahibalo gyud mo sa kamatuoran kang Jesus. Tawa. Verse 22. Kung siyang giingon, busa, Bible study tani karon. Kung sa inyo sa verse 22, hukasan ninyo ang daang pagkatao. Una sa atong Bible study, naagyod tay put off, natay put on. Diba? Tinuod? Na Bible studyhan ba ta? Napayuban nga wala na Bible study na exempted mo ani. Pero tungod kay nakadungog mo sa pulong sa Ginoo karon di na sad mo exempted. Kung naamay mga parte sa atong kinabuhi nga naa pa ang kahilayan, kadautan, kasalanan, mga bisyo, hukasa. Naunot, ang giignan ni Apostol Pablo ani dili tagagawas. Ang giignan ni Apostol Pablo ani mga katawhan sa Efeso nga nagtuo kang Kristo. Naagi possibility nga diya sa simbahan, gasimba na, pero palahubog paghihapon. Gasimba na, pero pamalikas paghihapon. Gasimba na, pero pangabit paghihapon. Gasimba na, pero pangawat paghihapon. Gasimba na, pero agsugal paghihapon. Ano ay giimin? Kaya wala na diri, pastor. Ay, Muna giklaro ni Apostol Pablo, if ever man, naaman siya sa itong kinabuhi karon, natudluan na ta, nakadungog na ta sa mga pagtulunan ni Kristo, busa, hukasa. Amen. Kaya kung wala ta natudluan, kaya kung wala ta nakadungog, ay naagay possibility di ta makahukas. Pero kung nakadungog naman lang galing ta, ug natudluan man lang galing ta, ingon pa si chairman kaganina, gipangasaban ta ni pastor karon, kung niabot man nga punto sa atong kinabuhi, nga nangakasabaan na ta sa atong pastor, kay naay problema sa atong kinabuhi, dapat natong hukason. Amen. Ang mga pagtulunan niabot na sa atong mga kinabuhi aron makalikay ta sa mga pagpatuyang sa buhat sa kaugawan. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong dautang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa manimbungong mga kailibgon ini. Kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug una-una. Tanawa ra verse 23. Para makahukas ta, kung sa atong baguhon, una-una og kasing-kasing. Tindot kinang kanta nato, no? Bag-uha Ginoo. Sa sunod. Sama kanimo. Unsa sunod? Ang kasing-kasing ko. Sa sunod. Mo Kristo. Unsa? Mudanag ka nako. Sunod. Musidla ka. O Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Dapat mudanag si Kristo aron mabago atong kasing-kasing o huna-huna. Verse 24. Kung naaman tayo hukason, naatay isulob. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matod nga kinabuhing matarong og balaan. Now ako gid nang gi-search pag-ayo kanang kinabuhing balaan og matarong kung naa ba gid siya sa original translation. Yes.
the righteousness, and the holiness naa gyud siya. Now, in order nga makaingon ta, nga gisulob na nato ang bagong pagkatao, gihukas na nato ang daang pagkatao, unsay makita sa atong kinabuhi karon? Kinabuhing matarong og balaan. Mauna siya, unsa kuno? Mauna siya ang matuod nga. Unsa na siya? Matuod nga dagway sa Dios. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Ang tinuod nga imahe sa Dios, dili na ang taas nga ilong ug mubo nga ilong. Naitaas pero taas ang katag. Dili na mao nga dagway. Ang tinuod nga dagway sa Dios makita sa kinabuhing matarong ug balaan. Now we need to know that the Old Testament mao ang papadayag sa Ginoo apan natago kana nga kamatuoran ngadto sa daang o karaan nga panahonan apan gipadayag sa bag-ong tugon pinaagi sa kinabuhi ni Ginoong Kristo nga ang tao gibuhat niya sama sa iyang dagway. Ug nasabtan nato na pinaagi kang Ginoong Kristo kay gi-restore na ni Ginoong Kristo nga imahe. Ang tao makita lamang nga siya gibuhat sama sa dagway sa Dios kung ang iyang kinabuhi nagkinabuhi sa matarong o balaan. Para makalikay ta sa nagpatuyang na lang sa buhat o sa kaugawan, unsa nga kinabuhi karon ang dapat naa sa ato? Unsa? Paligog tapik sa imong tapat nga natulog. Paligog ingon, ignagin siya para makalikay ka sa kinabuhi nga dili magtotoo diha sa kahugawan, kahilayan, sa bisyo para makalikay ka pag kinabuhi matarong og balaan. Gihusay na ni Apostol Pablo. Giklaro na ni Apostol Pablo, mauni ang kinabuhi nga mga pagtulunan nga iya ni Kristo. Ga-promote si Ginoong Kristo kinabuhi nga matarong og balaan. Wala gid siya nag-promote sa kinabuhing puno sa bisyo. Muna ako, aghat ako sa Batagusa, ikaw na amang gikakaron, nakadungog ka, o natunan ka sa pulong sa Ginoo, himua ang imong kinabuhi, instrumento nga mo panalangin sa imong pamilya. Kung naproblemahan ka, kaya napay membro sa iyong pamilya, nga grabe kaayo, kabisyoso, grabe gid kaayo, patinuyangon gid kaayo sa mga buhat sa kailayan, kadautan na ng kalibutan, ikaw gid mo yung number 1 nga instrumento sa Ginoo, gamiton para sa imong pamilya. Ayagi pag-una-una nga si pastor. Si pastor is just a secondary instrument, but a primary instrument sa imong pamilya, ikaw. Paligubi, tapi kasi mong tabad bi ignabi. Ikaw. Para ka sa imong pamilya, ikaw gyud. Na kung nakinabuhi naman lang galing ta karon sa pagkamatarong o pagkabalaan, pag Domingo, asa ta? Pag prayer meeting, asa ta? Oh, naman gid sa balay. Panahon nga maghimo ang pamilya og prayer, family prayer, asa man ka. Ato na siyang tukuron, ato nang hisgutan sunod Domingo. Grabe na kay-importante. Kaya nga no, kaparte na sa pagkinabuhing balaan. Ang tao na kinabuhing balaan, kabalo ba mo unsay pinakasikreto ani? Kung ingon ta nga nagkinabuhi tang balaan, ang imong kinabuhi permanente dikit sa grabe kabalaan nga Ginoo. Amen.
Dili gyud mulayo ang imong kinabuhi ngadto sa source sa pagkabalaan. Kay whether we like it or not, ang tao sa iyang pagkasiya, di gyud siya makabalaan sa iyang kaugalingon gawas kung si Ginoong Kristo mamuhat sa iyang kinabuhi. Amen. Munang bantayan nato sa atong mga kinabuhi kini karon, pagtulunan ni Ginoong Kristo nga ang tanan nga nagtuo sa iyaha kinahanglan na magkinabuhing balaan. Mao na iyang pagtulunan. Dili gyud pagtulunan ni Ginoong Kristo magpatuyang kag inuma sa emperador tanduway fighter unsa bala. Dili gyud na pagtulunan ni Kristo. That's a very strong no. Pagkamatarong, yes, tinuod naman po mahitabo. Sala niya tugote nga magpadayon sa pagpakasala. Ang tanan nga gipakamatyan ni Ginoong Kristo magkinabuhi ng matarong. Amen. Pagtuwa ka sa trabaho, nagpabilin ba ang pagkamatarong? Ganahan ko atong testimony kaganina nga nagpasalamat ang iyang kauban sa trabaho kay nag-uban sila. Kay tungod kay nag-uban sila, nakabiya siya sa bisyo. Misanag ang kahayag ni Kristo. Wa pa kay niya wali Wa pa galing niya Bible study Samot na nagiyan ng sugdan. Di ba, Jo? Wa pa kay tinuod na sa tinuod lang. Munang gitawag natog life evangelism. Wa pa kay gibungat, pero makita man nila sa imong kinabuhi, maunang nisanag ang kahayag ni Kristo sa ila. Amen! Itong pagpakan ng ginawa na. Wow! Kani ba, challenge bini sa itong mga kinabuhi. Pag naay mga tao nga buot bitaw makikuban nato, usay may tabo sa iya. Ang pagkabalaan o ang pagkamatarong nga misanag sa atong kinabuhi pinaagi kang Kristo, musanag basad sa atong mga kauban? Ang mga tao nga kauban nato sa balay ba, gakadala ba nato sa Ginoo, gakadala nato sa impyerno? Ang mga tao nga kauban nato sa atong trabaho, gakadala nato sa Ginoo, gakadala sa impyerno? Kaya kung nagkinabuhi ta sa pagkabalaan o pagkamatarong, bisan pag wa ka isulti, that's life evangelism. Di gyud nimo bakwi nga mga taong gauban sa imuha gakabag-o pod apil. Di na nimo mapugngan. Amen. Mo na pagtulunan ni Kristo. Mo tong grabe kay strong si Apostol Pablo. That's no way. Apan dili ka na mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Klaro. Klaro? Klaro. Naghisgot man gud ta karon sa atong Christian living pag kinabuhi nga Kristohanon. Usa ni sa mga butang nga dapat nato nga taganong pagtagad sa atong mga kinabuhi. Natay dapat likayan. Naay mga butang nga dapat nato walaon na sa atong mga kinabuhi. Walay hinungdan nga una-una. Tigas nga kasing-kasing pagpatuyang diha sa kahilayan o kahugawan ato nang likayan. Amen. Amen. Nakalikay na ba ta? Now note, sa ngalan nga niya ka karon dinhi, usa ni sa timailhan nga milikay ka. Amen. Every time nga moadto kag simbahan, usa gyud na sa mga testimonya nagpadayag, Lord, salamat, nakalikay gyud ko. Kay mga liko man tami karon. Maguban man ta ko karon dito kay ako bi tighawid. Tigtaod pagali ko sa bulang. Basta Domingo ting-outing manggod ni. Dapat tuwaon ta mi dito sa dagat. Pero nang pasalamat ta sa Ginoo sa ngalan nga ni ata karon dinhi. Usa ni siya sa testimonya prueba. Salamat sa Ginoo, Lord. Nakalikay yun ko. Amen.
Amen! Balik, kung tapik sa imong tapat nga natulog, be. Igna siya nga, nakalikay ka. Kalikay gid ka. Salamat sa Ginoo. Para sa mga viewers nga nakakaroon ng lantaw diha, bisan og namo sa inyong trabaho, namo sa inyong mga panimalay, pasalamati gid ninyo ang Ginoo nga namuhat siya sa inyong kinabuhi. Na pinaagi ani pud nga mga mensahe mo tabang sa inyo, makalikay mo sa bisan unsa nga buhat ani nga kalibutan. Iyata ni Kristo. Iyata sa Ginoo. Nakailata sa Ginoo nga atong gialagaran. Amen. Natudluan ta, nakadungog ta sa mga pagtulunan sa kamatuuran nga iya gyud ni Ginoong Hesus. Amahan amo nga langit nun. Dili gyud malikayan Ginoo nga daghan mga area sa mga kinabuhi kinahanglan mi mutubo. Kinahanglan mi Ginoo mausab. Apan nagpasalamat mi sa imong pulong karon, nagpukaw na sad namo Ginoo. Ikaw ang Dios nagpamata ka namo nga kinahanglan gyud mi Ginoo nga mulikay na ug dili na magkinabuhi sa kinabuhi sa mga dili magtotoo. Kansang mga unahuna Ginoo wala hinungdan. Kansang mga kasing-kasing Ginoo tigas o kahi. Ug kansang mga buhat nagpatuyang na lang sa kahilayan, kahugawan o kasalanan. Ginoo, salamat kay imo mi karon gitudluan aron makalikay mi. Mabago ang munahuna, mabago Ginoo nga mo mga kasing-kasing. Salamat Ginoo nga wala nimo gihikaw ang pagpakita Ginoo sa kinatibuk-ang pagtulunan diha kang Kristo. Aron Ginoo nga amo mga kinabuhi karon maplastar, matulid. Nagpasalamat mi Lord nga niami ani nga dapit karon. Pagpadayag Ginoo, pagpakita ang among mga kinabuhi nakalikay na. Ang among mga kinabuhi Ginoo wala na dito sa mga dili magtotoo. Lord, salamat. Ang among mga kinabuhi karon imong gi-preserve para sa imong kahimayaan. Ug niini karon Ginoo, tabangi ang matang usa nga mopadayon sa paglakang diya sa kinabuhing matarong o balaan. Lord, ang pagkamatarong pagkabalaan Ginoo, tuguting nga magpabilin bisan tuwa mi sa balay, tuwa sa trabahoan, bisan asam niyo padulong, bisan uban ang amo Ginoo mga barkada, mga kaila, mga tao Ginoo nga kauban sa trabaho, magpabilin ming balaan o matarong. Salamat sa imong pulong Ginoo. Kanimo lamang ang tanang mga pagpasidungog ug mga pagpasalamat diha lamang sa gamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Na-bless ba ang tanan sa pulong sa Dios? Nakalikay na ba ta? Okay, alang sa atong pagtapos, ganyan ang tanan sa pagtindog. Kantaw na to tong kanimo ang himaya. Ginoo, diyan ka sa nang pagpasalamat. Ginoo, diyan ka sa
Kanimo lamang o Dios ang tanan dungog ug himaya, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog tungkay ikaw ang Dios Ginoo, labing gamhanan, ikaw ang Dios mahigugmaon, maayo ug buutan kanunay gyud sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo nga niini karon nga takna padayon gyud ang imong pakigistorya kanamo. Salamat Ginoo nga sa matag lakaw namo sa matag adlaw, trabaho man Ginoo. Lord, ikaw ang Dios padayon Ginoo sa pagpa-remind kanamo sa imong pulong. Aron Ginoo, sa panahon nga naami buhaton, we choose to do right. Tuguti Ginoo nga sa mga kinabuhi Lord, lipayon minimo kanunay sa panahon nga ma-fulfill namo ang imong kabubuton sa among pagkinabuhi. Pag makabuhat mi Ginoo sa mga butang matarong ug balaan, subay sa imong kabubuton Ginoo. Lord, lipaya mi. Ug tuguti Ginoo nga diha sa mga kinabuhi Ginoo, mabati usab namo ang talagsaong kalipay, kalinaw nga langitnon nga dala sa balaang espiritu. Lord, tuguti Ginoo. Salamat Lord ug nagpasalamat gid mi kanunay nga ang among mga kinabuhi karon imo nang giset apart ngadto Ginoo sa buhat sa kalibutan. Salamat Ginoo nga among unahuna karon napuno sa imong pulong. Tungod ni ana ang unahuna nga walay hinungdan tapos na, humana, wala na sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga among mga kasing-kasing karon Ginoo dili na tigas, dili na gahi. Amo mga kasing-kasing Ginoo mahumok na, malumo na. Imo gipag-o, imo Ginoo nga girinyo pinaagi sa pagpamuhat sa balang espiritu. Salamat Ginoo nga among mga kinabuhi karon nakalikay na ug wala na sa pagpatuyang sa buhat sa bisyo, kahugawan, kahilayan, kadautan, kasalanan ng kalibutan. Tapos na Ginoo, nahumana. Ang among mga kinabuhi karon Ginoo ilalom na gyud sa imong pagkabalaan o pagkamatarong. Salamat Ginoo nga ana nga mga pagtulun-an karon imo ming gilipay pag-ayo og among kakakit-an ang among mga kinabuhi karon Ginoo. Kami sigurado gayud nga naa gayud ang pagpamuhat nimo pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Lord, tuguti ang imong pagkabalaan ug imong pagkamatarong nga naa sa among mga kinabuhi karon. Amo pud ni mapasa sa among mga kauban sa panimalay, kauban namo sa trabaho, dito sa eskwelahan, sa mga barkada amigo, sa tanang mga tawo naglibot namo Ginoo. Lord, mapasa pud namo ni ngadto kanila. Aron Ginoo nga dili lang kay kami ang makabaton sa kahibalo ni Kristo. Dili lang kay kami ang makadungog sa mga pagtulunan ni Kristo, kundili sila usab Ginoo. Himo ami instrumento at channel of blessing Lord. Nga ang mga langitnon, espirituhanong mga panalangin Ginoo maga-overflow sa mga kinabuhi. Himo aming tadyaw Ginoo nga mapuno Ginoo sa milagro. Aron Ginoo mapasa namo ngadto sa mga taong naglibot namo. Ug makita nila ang kalipay sa kaluwasan diha kang Kristo. Lord, salamat Ginoo. Magapamuhat ka o Dios padayon sa imong mga katawhan diha sa pagpanalangin usab dili lang sa espirituhanon bisan sa mga material, financial, physical, emotional. Sa tanang aspeto Ginoo sa kinabuhi sa imong mga katawhan pun-a Ginoo sa imong mga panalangin. I-provide tanan Ginoo nga mga provisions, tanang mga panginahanglan sa matag adlaw Ginoo. Unsa man Ginoo ang mga kawaladon nga naa karon, ikaw ang Dios magkapuno pinaagi sa gamhanan nga ni Jesus. Tuguti usab Ginoo nga magpadayon ang imuha Ginoong pagpanambal sa matag usa. Tuguti Ginoo nga ang imuhang milagro makaabot sa matag usa. Ayuha ang matag usa. Sa bisan unsa mga balatian, sa bisan unsa man Ginoo nga mga pag-antos karon nga naa, in the mighty name of Jesus, let your healing flow.
Lord, gidalasad namo sa mga pag-ampo. Padayon mi nga nagapangayo sa milagro nga gikan kanimo sa kinabuhi Ginoo ni Tatay Sasaw nga naakaron sa provincial. Lord, pinaagi sa gamahanan nga lan Jesus, wala imposible kanimo Ginoo. Usag ipangayo namo Lord nga ikaw ang Dios mag-aayo sa iyang kinabuhi. Whatever internal bleeding nga naa siya karon, Lord, imong pagahilison o pagaundangon ang tanan Ginoo agas sa dugo ug ang tanan Ginoo mga dugo Ginoo mahilis ug mawala Ginoo, maulian siya ug siya Ginoo makabatong kabaskog sa paglawas, ilalom Ginoo sa imong milagro, ilalom Ginoo sa imong kabubuton. Salamat Ginoo, magapamuhat ka siyang kinabuhi uban sa tibok niyang pamilya, pinaagi sa gamhanan ngalan ni Jesus. Ginoo, panalangini ang tanang buhat pagpaningkamot Ginoo sa imong mga kaanakan. Diha Ginoo sa mga pagpanarbaho, pribado man o publiko, nini nga dapit sa mga lagyo nga dapit bisan sa among kaigsuonan nga tuwa Ginoo sa gawas sa nasod. Panalangini ang tanang buhat Ginoo sa mga pagpaningkamot, mga trabaho. Bisan Ginoo sa mga negosyo Ginoo, bisan sa mga pagpangumag Ginoo, ikaw ang Dios magapanalangin Ginoo, pinagi sa gamahanan ngalan ni Jesus. Tuguti usab Ginoo, padayon ang imong paprotektar sa matag usa gikan sa gagmay mga bata, mga young people ginikanan ngadto sa mga hamtong Ginoo. Isipti kanunay ang mga kinabuhi o Dios, ikaw ang Dios hatag Ginoo sa imong divine protection sa matag adlaw. Busa Ginoo ang tanan namo mga pag-ampo, tanan namo mga pagdaig, mga pag-awit, mga pagpasalamat, ang tibuok namo nga mga pagsimba karon, amo Ginoong gihalad diha Ginoo sa trono sa imong grasya ug sa imong kaluoy, diha lamang sa gamahanan ngalan ni Jesus. Amen. Mayong udto sa tanan, ayaw kalimot og kumusta sa ato mga igsuon diha sa Ginoo. Why Pips, palihog ko, pabilin ka jud, mga young people. Tanan young people, pabilin sa kajot, practice at ta kajot. Sulod sa young people, para dali ta kauli. Dali ta, magsugod ta, mag-start ta. Para sa'yo na ta kauli.
Blaster yung people, blaster. White pips, blaster, blaster. Oh, magpa-special mention pa. Come on, come on.